So sa ka. Ikapilat na lang magkagiingnan. Nga buwagi lagi na si Ryle. Dili lagi ko pa. Mahal na ko si Ryle. Mitch, nahibaw ka gid ha nga nakasinabot na mis anak sa akong amigo nga ipakasal ti ka sa iyang anak. Pa, Siya mo'y angay nimo. Dili ka ng Pinoy. Chinese sama nako ang angay nimong mabana. pa, malipayo namin ni Ryle. Kung padayon gyapon ka magsigig pamugos aning imong gusto, mas maayo pag magpalayo na lang ko nimo. Siya magpalayo. Unsaon naman lang nga itong business, ha? Ikaw na ba'y nagdaa to? Mas piliun ako si Ryle kaysa sa tong business pa. Mas piliun ako ang tao nga naghatag na ko kalipay. Mitch! Magpalayo ta? Manglarga ta sa US? O Ryle, kay kung naata diri, samukon kita ni Papa. Sige, Mitch. Mangandam ko sa akong mga gamit. Okay na ka diri, Ryle? Siyempre, ikaw ba na akong kauban? Kitsa man ni? Hello? Anak, Pa? naibaw ko asa mo. Naibaw ko nga naa na mo si Ryle sa US. Mahibawgit ka pa. Kaya daghang kag connections. Pero pa, pasag din na lang ni Ryle, please. Dili. Dili na gid mo undangan hangtod nga magbuwag mo. Pa! Sorry, Ryle. Pero wala ko yung mahimo. Watay dagaan na ni Papa. Bisan og naata din isla nasod, pero may bawaan gihapon niya tungod kidagan sa connections. Gusto gid niya nga magbuwag ta. Oh, Ryle. Sorry. Pero dili na lang na to pugsod. Magbuwag ta. Mitch! Salamat, anak, ha? Kay ni patuo ka gyud nako. Gusto na mo nga ipakasal mo sa labing daling panahon. Ha? Nagkasabot na mi. O hapit na ang inyong kasal, anak. Kaslon ako. Dili. Dili, di pwede. Kinahanglan nga makapangita kong paagi. Nga dili ko makasal sa taong gusto ni Papa para na ako. Oh, naibaw na ko. Mauli ko sa buhol. Wa ko kay Bawkon. Nangita ba sila sa Papa na ako? Pero bahala na. Mas gusto ko nga rin nila diri para magmalinawon ko. O garon maka-move on ko ni Ryle. Oh! Hoy! Unsa man ka? Plano ka ni mong patyon? Wa man hinuon mo na ako. Amaw ning tawhana ay. Dili ko mapahawa din hangtod dili sa mutuol nako. Maayo kay ninaog na ka. Hoy! Unsa man? Dili lang ka mo tingog, ha? Ay, ganina na yung taon ko nagsigigyaw-yaw diri. Ay, kitutukan naman ko. Hoy! Oh. Sorry. Sorry, miss. Sorry. Ikaw ba? Pagbantay sa imong pag-drive, ha? Ayaw kumpiyansa o pakuso kay dili ra ikaw may tao sa dan. I know ako sa... good day, miss. And your? Mitch, Let me make it up to you. Can I have your social media accounts? Wow! Ka-blooming na god! Sige na mag-communicate atang drone, no? oo. Ayay! Ikaw gusto ka niya? Dili man siya lisod igugmaon, day.
Gwapo siya og buotan. Ay, wa na. Love na gid na. Ha? Pero ang pangutana, kung si Drew, na in love ba nimo? Recorded by Radio Mo TV. Ha? Manguyab ka na ko? Oh, Mitch. Love di ka. Nakarealize ko sa pagsige na tuguyog-kuyog. Mangutan ako nimo. Pwede ko manguyab nimo? Okay. Ha? Unsay okay? Kita na. Gisugot na tika. Yes! I love you. I love you too. Mahal. 4 years na magita, no? Unsa ka, no? Kung mag-ipon na ta? Sigurado ka, mahal? Yes. Gusto na ko nga ari na kapuyo sa akong kondo. Total, di naman sa bitaw bag-o na to nga tupat ng matug. Kay susa pila ka tuig. Sige na bitag travel, di ba? Okay ka? Okay kayo. Kanindot sa akong kinabuhi. Ay, kontento na kay ko sa akong sitwasyon karon. Oh. Kisa man ni? Hello? Mitch, Pa? nahibaw kong asa ka. O nahibaw po ko nga may ka-live-in ka na diya. Pa? Kundi ka gustong kupo na ko ang reputasyon sa imong kaipon. Aron mataktak siya siyang pagka-engineer. Buwagi siya! Pa? At agad di ka gustang simana nga mo pauli sa Manila. Nahibaw ka nag-unsay imong buhaton, Mitch. Bahalag sakit sa akong dughan. Pero hinay-hinay na lang kumulik kay ni Drew. Mitch? Ryan? Talibay ko nga nakita ta. Gusto kay kong mag-istorya ni mo, Mitch. Only akong gusto may tabo. Natay closure. Nalipay ko nga malipayo na kasi mong kinabuhi karon, Ryan. Og sa bago ni mong uyab. Salamat, Mitch. Usa naman di kabuan nga wala ko tuka. Kinahanglan magpiti ko para sigurado. Diyos ko. Positive. Unsaon naman lang nila ako. Kaluoy sa bata. O kaluoy ni Drew nga malayo siyang anak. Diyos ko. Karon pag yun ginakoy na akong problemang yatubang. Mahal, unsa may problema? Isulti na ko kung say problema kay atong sulbaron. Mitch, di na ko kayo nga ingunan nita. Abi ni mo, maapiktuhan na ako trabaho kung ingunan nita. Kay mawa ko sa focus. Magbuwag na lang ta, Drew. Mahal, ay pag ingunan good. Kung unsa may problema ni mo, pangitaan na to pagi. Damay na problema ha, kung unsa man na. Dili na makatarog na to. Okay. Kung nahibaw pa lang ka, Drew. Mas nabaw kong nasakitan nga magtanaw ni mong nasakitan ka. Mitch, Sorry, mahal. Mitch. Mitch, I love you. Drew, Love kita ka, Mitch. Ano itong isulting balik, ha? Nga makigbuwag ka na ako. Eh, sakitan ko. Sakit kayo. I love you. I love you, Mitch. sorry. Pero kinahanglan nga ako ng buhaton. I love you. I love you. I love you, Ryan. Sorry.
Ryle? Kinsa si Ryle, mahal? Matuog na ko. Lami pa kayo ang tuog ni Drew. Sorry, Drew. Pero kinahanglan ako ng buhaton. I-block di ka sa tanang social media accounts na ako. Huwag ang piti. Ibutang na ko sa akong pants nga nasa CR. Aron makalakaw na ako. Sorry, Drew. Pasilo ako. Congrats, anak! I'm so happy. Natuman na yun ang akong pangandoy para di mo. Para di si mong kaayuhan, anak. Sige na, sige na. Lakaw na sa mga bisita. Pila na ko kabuhan nga nakasal. Pero wag yung ko'y kalipay. Nakatiming pag yung tao nga himabahay kayo. Pero wa ko'y labot. Kaya wa ko mahigugma niya. Husto, akong paibaon ini si Papa. Mao ba? O pa, ugwapan ko'y kalipay sa among pagpuyo pa. Dili healthy ang among relasyon. Kung mauna. Mas mayo pag magbuwag na lang mo. Salamat pa! Salamat! Two years old na nga mong anak ni Drew. Og liwat kaayo ni niya. Ay, sakto. Ako siyang i-unblock sa tanang social media accounts. Nag-deactivate na siya. Asa man ti ka pagitaon, Drew. Wala ko kay bago si Baagi para makitaan ti ka. Please, pakita na kong balik, Drew. Kaya hangtod karon, mahal gihapon ti ka. Kilala kita. Tinuod lang, nakadungog ko nga nagpadaog suwat si Drew sa among kaagi dinhi. Maong nilaom ko. Kanimo, Drew, I hope you're listening. I'm sorry. Mahal gihapon di ka. Og unta, imo kong kontakon sa akong social media accounts to keep us in touch and talk about us. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Mitch nga taga Bohol apan kasamtangang nagpuyo sa Manila. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga nagalohan, pangako ko. Pangako ko. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Joy. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, nahuhulog na sa iyo. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Tubuso Negros Occidental ang atong matatampo nagdasingan nga Joey. Recorded by Radio Mo TV.
Joey, undangin na intaw na pagsige ni mo pamabay. Uy. Kung dili ka maluoy sa babay, no? Kaluy ipod in town ko. Ha? Ano alam mo kumaluoy ni mo? Nga bis pa rin man ka. Mao gani. Og ari mangita na ko ang imong babay. Kay mo ba ipaila-ila na ko? Unya human imong biyaan. Kisa may dili mo biyaan ang maghiskot na magminyo. Unya, dili pa man ko andam nga magminyo. Di pa ko andam ang butanga. Ay, ambot ni mo kano sa pakakamausab. Mausab ra ka dugog na anay babae nga makapausab nimo. Pero siguro, kung gusto na ko mo settle down, gusto pa manggug ko nga maglingaw-lingaw gud o pamalas kong lahon na nga magminyo. Ay, kaway pa man di mo makiti ang babae nga gusto nimong minyuan. Oh. Tabi sama ha. Hello, Kayla. Asa ka? Yes, bye. Naghilak lagi ka. Ano bang ka? Nagbuwag namin ni Ralph. Mau ba? Ano man? Ano sa pinahitabo? Ari-adal ako sa papi. Dili na ta magstorya. Inom ta. Kinan bitaw tika nga ay lagi nagseryosohan na si Ralph lagi. Klaro kay nga binuang to nimo. Oh, tanawa ron. Sakpa nimo. Nagtuo magkukuga tarong siya. Suma, 5 na gud bi katuig. Grabe na akong gihatag ang pagsalig niya. O gani. Di man na mo katuig. Pero, ang pangutana diya, nag-propose nimo. Uwa. Yeah. Nag-iskot ba siya bahin sa inyong future? Uwa sad. Gipaila-ila na ba kaniya sa iyang mga ginikanan? Saan man ako pagkaila nga patay naman yung mamagpapa? Klaro, uy. Sorry. Oh, siyang lola. Di ba mo na yung nagpadako niya? Wa gihapon. Oh, di ba? Si? Oh, mao na. Wa si plano nga ikauban kaniya sa iyang future. Tagay na lang ni nato eh. Shot! Di. Lipong ako eh. Ako sad. Hipon na sad ko. Tanay. Yato dagan sa inyo. Salamat rin. Nakahigda na gitawon. Salamat, Joey, ha. Saan? Yung giubanan. Nalingaw ko. Sagnebaw ko nga ugma. Gilak ang food ko. Saan ay problema eh? Ikaw pa. Best friend ulit ka. Kung dili pala kayo mabay, no? Basig ba in love na kitong ko ni mo? Paya sila in love lang ka? Eh, in denial lang ka. In denial lang ka eh. Buot. Oh. Sama na. Totoo kayo magunay mo. Puwara ba kay kagnaong? No. Ha? Tunay na hitabo ninyo ni Kayla? Basin? Basin ra ba? Huwag na inahitabo na mo. Uy, Di siya ko sure kay hubog ra ba kay ko? mao ba? Unsa man di last ni mong hinunduman di ay, ha? Nag-kiss me. Nag-kiss mo. O human ana. Wala ko may baho siya nahitabo. Oh, klaro na kayo nga naay na hitabo niyong dua. Unsa pa man di ay, parayugod mong hubog. Ha, ang kuyaw lang ana bay. Ug mumabdo si Kayla. Simbak ko ka di, oy. Recorded by Radio Mo TV. Pila naman kabuhan. Pero ano man chat na ko si Kayla? O baka tumasuko na ako? Wala pa sa kong makapananghid paglakaw na ako kay natuog pa man siya.
Asa mo hindi kayo nahitabo atong kabiunan, no? Wa magpalibak ay. Ay, kulpaan lang ko. Ako lagi rin tumagon. Hello, Kayla? Magkita na sa park. Kinahanglan ta magstorya. Kayla, kumusta? Kalmahan ni mo sa? Mura ra makagwa? Oh, unsa di? Anong ingon na naman naong nimo? Na ay nahitabo nato. Oh, mau ba? Sorry gi kay ha. Wa ko'y nahinumduman. Na-blackout yun ko. Ato na to kalimtan. Dako tong sayop. Dili to pwedeng kalimtan lang, Joey. Niresulta tong gabi una. Mabtos ko. Unsa? Ikadako biya ng problema ha, oy Joey. Nga nung giunay man itaw ni Muskayla, imo man tong best friend. Mao lagi ma. So buhaton ako anyway. Ang angay ni mong buhaton. Imong atubangon imong responsibilidad. Mausugod karon, kinahanglan nga magtinarong ka na. Unsa man ako sa pagsugod? Pakasli ko. Kasal na yun? Oh! Joey, nakailang akong ginikanan ni mo. Dili ta nila mapasaylo kung may baw sila nga na mabtus ko tungod lang kay hubog tang duha. Pero... Dili sa ko ganahan nga magpakasal nga dako na akong tiyan. Maong kinahanglan nga magpakasal ta asap. Salamat! Salamat! Ay, pastilan. Wagi ko kahong nga kamura di ay mo'y makadayon. Pero nalipay mi kay mga best friends mo duha. O nakailan na kayo mi sa sukusan ninyo. Joey, ang pingi nga mga anak ha. Oh, tito. Si Tito. Papa, pagpapalan ako. Pa. Brad, kumusta ha? Kumusta ginabuhing ninyo niya? Ambot? Ha? Si Ambot? Wapa ko makasabot sa kong bati eh. Ay. Kahibaw ba yagig ka? Best friends mi si Kayla. O kuwagi may feelings sa usa-usa. Ay, okay ra na, bay. Di ra na lisod, oy, ninyo nga ma-inlove sa usak-usa kay suod na gumudaan. Ang imo lang buhaton karon, mag-practice na ka sa imong pagkabana o sa imong pagkaamahan pohon. Na, mura gidangat. Dangat, Di na ko makalaglag yun eh. Di na ko makapang-chicks. pwede na kita, oy. Minyo na kang dako, no? Ug pag-focus na sa imong kaminyoon, bay Joey. Bye. Wow. Namiag din mo muluto Kayla. Karon pa ko. Sus, wag kay ayaw pagka best friend oy. Mura kay kagwa makailan ako. Sorry na God. Sorry. Pero salamat tayo sa pagluto ha. O ikaw maoy namilo sa akong mga sinina. No, di ba? Oh, ako Joey. Daan pa ko. Nga naman sab. Paiko mapunta ni mo eh. Ako raon ta to. Asawa na ko nimo Joey. Og ako ng responsibilidad. Wa naman tay choice. Minyo naman kita. Buhato na lang ginato atong responsibilidad isip bana og asawa. Og isip ginikanan pohon inig panganak nako. Kayla. Oh, ay mas misis. Tuwas kwarto. Nato kay wato'y tarong tog kasi magukilak si Inday. Oo, nga.
Kumusta naman mo ha? Murag nabuutan mga akong amigo. Utan bitaw kung daan sa magkay. Huwag ko kira man si Kayla. Labi na karon nga nakakita na ko sa among anak. O bitaw bay, kita na ko ba? Liwat kayong bata ni Kayla no? Huwag may imod to bay. Okay na. Okay na. Siya masyad mao'y nagdasol sa siyam kabuan. Ay, murag in love naman ng akong amigo ba? Ito ba'y buutan si Kayla? Huwag maayos siyang pag-asawa. Bilib ko niya. O plano na nako nga mutugan niya sa akong gibati. Huwag hindi pa uli na ako gikan jote. Makikistorya din ko niya. Makauyan siguro si Kayla ninibuwak na kung lahat. Ayaw na lagi kong sabok ka. Malinaw na akong kinabuhi. Siya maroon ka-istorya ni Kayla? Kayla? Joey? Kinsa to imong gika-istorya? Joey, ato ta sa kwarto. May importante kong itong kaani mo. Nanawag si Ralph na ako. Ang akong ex. Nga naman ko no? Sa may tuyo niya? Gusto niyang kuhaon si Inday. Ha? Nga naman? Nagtuo siya nga yung anak si Inday? Kay iya mong yung anak si Inday, Joey. Siya? Pasaylo ako, Joey. Siya ang tinuod nga amahan ni Inday. Ikaw lang akong gipaangkon kay gusto kong makabahos niya. Dili ko gustong ipakita na ako niya ang among anak. Unya karon, gusto niyang kuhaon og balik ang among... Akong anak. Joey. Akong anak si Inday. Ako mo'y amahan niya. Gusto ka mo balik niya? Dili na ko. Wa siya ayo. Dili na ko gustong mabalik niya. Pues, dinhira mo na ako. Dili ta mo buhian, Kayla. Joey, wa ka masuko na ako. Sa akong gibuhat. Wala mausab kung masukop ako. Dili na sa ko gusto nga mawa ka pa nako. Kamundo si Inday, dili na ako. Kailan na inlove na ko nimo? Nakibaw ko nga wa kay gusto na ako. Pero please, ayaw lang mong kawa si Inday na ako. Dili mi mawa ni mo, Joey. Dili ko gustong mawadaan og amahan si Inday. Og dili sa ko gustong mawa pa ka. Kay mahal na sa di ka, Joey. Tinuod. Salamat, Kayla. Salamat. Napapangiti. Atong higayuna, na-realize na ko nga usahay, kinahanglan nga imong tunlon ang imong pride para dili na mawa ang mga tao nga importante para nimo. Karon malipayon kay ko uban ang akong pamilya. Ug dili na ako sila ibaylon ni bisan kinsa. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni Joey nga taga Tubuso, Negros Occidental. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga nagalahan, nahuhulog na sayo. Ayoko. Ang maong kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamu sa mga higala, mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papara, sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City.
O baka para sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Recorded by Radio Mo TV. Ito pa maninoon ko din sa library, uy. Oh. Uy. Nami, estudyante nga. Magdaog bata. Ay, akong duulon, bi. Hi. Okay ra ka? Hindi kayo. Nag-answer mo ko sa akong exam good. Uy, mao ba? Ang bilis na ning mong anak, bi. Okay ra kayo na ko nga. Ako lang siya mukupot aron maka-answer kag tarong. Sure ka? Lagi. Sige ha. Palihog ko. Anisa ka na ako, baby, ha? Kabugat ko dahi, puryabiyag. Pwede na ako siya dalon sa gawas din sa library aron makakonsentrate ka? Ayaw ka bala ka, uy. Di ko daot ang tao. Baby, pagilak. Sige na, ako ni bahala sa imo, baby. Naaraman kayang gatas o diaper din, he. Oo, naara diha. Kompleto na nas bag. Sige. Kay bawal yung ang saba din sa library. Baby, ayaw nag-cry-cry, ha? Hindi taglugar nga, komportable imong pagkabutang. Miss, palihog ko ha. Sige na. Anak rabi sa gawas nga, makita ni mo dayon inigawas ni mo din sa library. Salamat kayo. Mo din sige kila, kinupuno naman day ang diaper sa ihi. Uy. Ay, puyog-buyog, may bataa ka, uy. Hoy, Wanda. Ni alam ni ka din ni girl. Uy, hala, wait. Anak ni mo? Hoy, wala ka musulti nga na di kay anak. Mau, dili, uy. Sa kadugin na natong amiga, kanusang kakita na ko nga nagmabdos ko. Ha? Aw, lagi. Pero kung kinsa man lagi ng anak. Huwag ko makaila ato day, uy. Estudyante yung papa din ni. Naa dito sa library ay nag-special exam. Naluoy magkukong nagtanaw maong di-offer ko nga ako lang sa bantay siyang anak. Hala, no? Kanus alam ko no ka nag-babysitter? Cute man sagad kaayo bata, ah. Hinoon sad. Huwaton ko na lang kung iyang daddy nga mahuman. Hi. Halatay, maunay papa. Kagwapo, good. Hilom, uy. Salamat sa pagbantay sa akong baby ha. Uy, kaso, uy. Kuan, wa ka mangitag mami sa imong baby? Pwede ko. Uy, day. Uy, joke ra, uy. Pero, naara niya kon iyang tinodon. Asensya ka na sa akong amiga, ha? Ingon ani gini siyang daan. Okay ra kayo, kaso. Ako din si Mark, ikaw? Ako si Wanda. Day, si Mark ba katong naianak ka ni? Nangita ni mo. Ha? Nga naman? Ambot lang. Nagawato ni mo sa may parkingan. Atuan na lang. Hi. Kainyong doon pa magkanako, no? Oh, Mark, diba? Abi na ko nalimutan ka. Nga naman, may problema? Pwede kong mangyo ni mo? Pwede ko nimo kuyugan sa akong bistihan karon? Ha? Need lang kog someone nga makatabang na ako sa akong anak good. O di ko kasalig sa lain mong good. Ikaw ra gyud. DDXD. Ay, nakatulog na ang bata. Ay, sa minusod sa kong utok ko eh. Anikuyag man ko ni Denise Kundo. Uy, hala, patay si Mama. Makasabaan gid ko ani ron ba? Hello, Ma. Wanda, pauli din is bahay ha, karon dayon. Unsa ko'y nasod sa imong utok nga ni Koyo gaman anang tawhana? Ma, ayaw ko tayong ka-high blood. Itapang ragani ko. Tingalig unsaon ka, ana. Dili masat siguro, Ma, uy. Muna magbuutan, good. Uy, Mama, sige na mahabay na. Mauli na ko ron sa ato taod-taod. Ipangita na ka sa inyo? Sorry ha nga nakasamok gid ko nimo.
Saan nga, pamagyo kay kung masuwitos pagbantay sa bata. Okay ra, uy. Pwede mo na? Sure. Go ahead. Mo ning kondo? Dili, sa ako ning aunting old maid. Sige lang, maabot naman siya taod-taod. Siya mo puli og bantay ni baby. Then, ihatod na tika. Ilom lagi kay ka. Okay ra ka? Mark, mangutan ako balik ba? Sige. Ano sa man? Asan yung mami ni Baby Rowan? Ang tinuod, taga dumagitig ko. Ipaning na ko sa akong mga parents kay nadinayang ko sa akong gusto. And then, I disappointed them. Nakamamabdus ko babae who doesn't want me and Rowan. Ha? I told her na dili na ko siya daganan. I will marry her. O akong barugan kung unsa man ang akong obligasyon niya. But okay na himo. Di sa ko ganahan nga mamugos ko niya. Wow ha? Sa tanang istorya nga ako nadunggan nga nakamabdos o napamabdusan, siya ra ang babae nga ni balibad. Kasurti ra niya nga ni-offer ka pasal niya. Ang uban gani, daganan pa. Ikaw na lang ang tato, no? Mark. Wanda, bangon na diha. Tingalig malate ka. Nuka pa kayo maoy. Maon na diha. Hamot sa di mong bataa ka, uy. Nganong sige magagtabang ug bantay atong anak atong Mark? Mura magagdanginahan sa bata hinoon. Ma. Bangon na diha, ha? Ayaw kog palagota. Wanda, thank you sa pagtabang na kog bantay ni Rowan. Espesyal karon nga wa ang akong auntie. Uy, kaso Mark, uy. Sa kapila na kahigayon nga, gibantayan ko ning bataa. Nalove naman sa din ako. Baby, no. Love sa di mo si Tita, Baby Rowan, no. Wanda? Mark, imo magkakong gitutukan. Mark. Pwede, imo sa batas, baby. Mark. Noon sa man ko. Di naman hinun ko makatuhog. Sige ko na unas na hitabo na mo ni Mark. Ay. Hoy, Wanda. Naunsa ka man, ha? Uyab na mo atong Mark? Sige naman lang ko kag-standby dito sa ila. Dili, maoy. O niya nga nung imong naong, permi naman lang naa dito. Tungod sa bata, magud. Ikaw, no? Abig okay raman ko nga maglakaw-lakaw ka. Mura sa tag ni Abu Sarda. Mama, sad, uy. Cute magud ka ayos, Baby Rowan, ma. Nama, sigurado agad ko mano kung makakita ka sa bata. Malingaw sad ka. Ay, sus, saba ka diha. Pilon baya ko nimo anang imong style. Okay ra nimo nga ikaw lang sa ang binlan ako ni Baby Rowan? Okay na, uy. Gituyo gid kog anhi kay gimingaw ko sa bata. Sige ha, isalig na ako nimo sa baby. Dalang ko ilakon ka diyot. Sige. Baby Rowan, ano man ka, uy? Wala kayo hulong sa pagkila. Asa may gusto ka sa baby, ha? Uy, wala mag-init si Rowan. Ay, ginoo ko. Tawagan ako si Mark. Si Mark, kanina ako sige tawag. Saan man ako? Gusto, si Mama na lang. Mangayo kong tabang ni Mama. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Uy, kagwapo ba ya ining bata? Pero buyag, uy. Buyag. Nalingaw gid taon si Mama sa bata. May gani kay ni Anhi dayon si Mama. Og iya ko natabangan ni Rowan. Ay, ubos-ubos na sa nakainit ni Rowan.
Ma, basta hindi ka po ka. Pwede ka muunag uli na lang sa ato. Ako na lang paabotan si Mark unya. Muli na po dayon ko. Nahala, sige. Nak, makalingaw maning bataa. Dadao niya ni sa ato, ha? Ikaw, gid ma. May mag-ako ni. Ay, sige lang, good. Mananghid lang kag tarong sa daddy aning bataa. Pohon, ma. Dugay kong balik din eh. Nagsige kong panawag ni mo ganina kay gihilantan magod si Rowan. Pero dili ka gid makontak. Unsa? Mao to, si mama nila akong gipaani ganina. Kay ron iya akong matabangan sa bata kay wa maghihunong og hilak. Hindi naman di kagikan. Nagkita mis mami ni Rowan. Oh. Gusto niyang kuhaon si Rowan og balik. Mark. Pila na siya kaadlaw sige panawag nga makikita siya nako tungod sa bata. Nga naman naman siya mo diretso din eh. Kung ang bata magigkayang tuyo. Gusto sad niya nga magbalik mi. Unsa? Wa ko musugot. Tungod kinawa ng akong love niya. Ang tinawad Wanda, ganahan kay ko nimo. Dili tungod kay naka kung nagkinahanglan ko nimo. Kung dili, tungod kay malipay ko sa imo presensya. Nagkauyab gid ning Mark. Wala siya pagsupak si mama. Bisag na anay anak daan si Mark kay na-close naman sa niya si baby Rowan. O pinangga po ni mama ang bata. Right after ni graduate ni, mogi una na mong gibuhat nga ni Adonis Dumaguete aron maila-ila ko ang parents ni Mark ug aron sad ma-meet nila si baby Rowan. Kay wa man gyud nakauyon ang parents ni Mark sa dihang ga-eskwela pa siya unya nahibaw-an siyang parents nga nakamabdos siya. Ug bahin pud sa mommy ni Rowan, naana si kaugalingong pamilya. Love na ko si Rowan ug open na kaayo ko sa possibilities in the future. Kung gusto man ganing maila-ila gid ni Rowan iyang tinuod nga mommy. Karon, ninyo na diay ni Mark ug naana say anak sa umaabot. Dinhi na lang po to. Daghang salamat, RMN. Mao kita mga hikalan kaagi ni Wanda nga taga Pasig, Cebu City. Uban sa awit kaya gipangayo awit ganagahan saves the best for last. Ang mga kaagi gibatan na Diyos sa radyo ni Jelly Haka ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamarasap mga higala at mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papadal. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawin. I-address lang ni ining tulumanon, Haring Osmania Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa handumanan of... Ay, thank you. Ay, ting pamuhi na gid intahon. Magali ko, bi. Kay magpalit para ba ko cake sa akong manghuda. Birthday niya ron. Ikaw na lang gid mo oy among gipaabot. Imong manghod ganina ra nang naghuwat. Naasi gid nga iyang ipaila-ila nato. Ha? Kinsa man ma? Lahos na latas kusina. Dali dayon. Hi, te! Oh. Happy birthday, Esther! Thank you, te. O karon kay kompleto naman kita. Ma, pa, si Nico di ay akong uyab. Good evening, Tito, Tita, ug Abi. Oh, love. Lahi na kayo mong ginanawa ni ate. Kaila mo, no? Same school na baya mo? Aha? No. Dili, Esther. Pero naka-familiar tingali siya na ako kay Marag. Naka-familiar man sad ko niya. Oo, love. Anak itingali. Sige. Mga unata kay basing gipang gutob na ang uban. Unsa? Sini ko nga nanguyab ni mo sa una, uyab na Esther nga imong manghod? Oday. Mao ba? Aware ba siya nga manghod ni mo sa Esther? Wa sad ko kay Baw. Pero for sure, aware gid tingali kay wala ba gid ipakitong laki ha. Mabida tayo hinungdan nga wa gito na ko gisugot sa una. Kidaghan kayo tug chicks dinhi sa eskwelahan. Maubitaw. Hala, uy. Dili ka masakitan sa Esther anang Nico, day?
Mabita na akong gikabalak-an, day, uy. Kaya basig ilang duwaan akong manghud ba? Kumusta naman mong Nico, Esther? Okay na kaayo, te. Pinangga kayo ko niya. Abi ni mo, te. Gusto na gid nako ay nga siya na gid ang lalaki nga akong ikauban for the rest of my life. Esther, sayo pa kaayo para magisgot ka, ana. Wapagaw ka na human sa mong studies, gani? Te, pila na may pagdagan sa panahon, good? Usa pa, dili na ko baby ninyo, no? College na sad ka ako. Basta, te, naka-feel gid ko nga si Nico na gid ang lalaki para nako. Esther. Nagdugay sa good si Nico kang imamanghuday, no? O, day. Na-close na sad sa among family si Nico. In fairness, nakita sigid na ako nga nagbag-o gid si Nico. Nakita sad na ako nga grabe niya kapinangga akong manghod. Wa ni masulti mo manghuday bahay ninyo ni Nico sa una. Wa na lang, uy. Dili po ko gusto nga mahibaw akong manghod nga grabe ka chicks boy ni Nico sa una. Ang importante day mao ang karon. Ang dako niyang kausaban para sa akong manghod. Nalipay ko para nila o grabe na sa akong manghod. Uy, tuod di ay ha. Ato niya sa amo ini golden birthday sa akong papa ha. Invited ka. Kabungga o golden birthday si Ma'am Papa, day, uy. Kay bawa ka, day. Nitabang sa bagas to si Nico ang birthday ni Papa. Oo, mao ba? Hala, no? Kasulti ko day si mamangod niya. Hello, hello. Mayong gabi ka na tong tanan. Una sa tanan, dako kay kong pasalamat sa Ginoo sa grasya nga iyang gipaambit kanamo sa akong pamilya sa adlaw-adlaw. O karong gabi una nga, nito nga gid mo sa akong imbitasyon. O nakigsaulog sa akong adlawng natawhan. Salamat kaayo ninyo. I hope nabusog mo. O napaday tay daghang pagkaon diha ha. Nasa tay mainom nga giandam. Pero sa dili pa nako buhian ang mic, ako unang tawgon ang akong son-in-law nga si Nico. Salamat, Tito. First of all, happy birthday, Tito. And thank you everyone for celebrating with us tonight. Kulbaan bra. Anyway, I would like to share to everyone how blessed I am to know the family of my girlfriend, Esther. I'm so lucky kay I can feel that I'm so welcome in their family. There are really no dull moments, especially kung makigdungan kong kao nila. And I think being with Esther for a long time is enough. Enough already to ask her hand from her parents and Esther's sister, Abby. Love! Love, Esther, come, join me. In front of everyone tonight, Esther, will you marry me? Nico! Yes! Yes, I will! Magpakasal na sila. Recorded by Radio Mo TV. Hala, uy. Kasweet ni Nico si mamanguday, uy. Uy. Hila ka mangudiha. Luha ang iskalipay, day, uy. Nalipay ko kakasalunan akong manghod. Si Esther Manuel, unsa ba kanang hitabo? Unsa pa ka? Sumihimik unsay nahitabo. Esther, anak. Gusto na ni Ana. Unsa man gyud nahitabo? Ma? Pa? Esther, ngano ka? Ma, pa. Ate. Nico cheated on me. Unsa? I saw him with another girl. He lied to me.
He cheated on me! I hate you, ate! Esther! Nganong imo mga ate kung kalagutan? Yun yun, Nico was unfaithful right before I met him. Kaila ka ni ate, but you never told me! Esther, I'm sorry. I thought Nico was already a changed man. Nakita na ko kung unsa kaniya ka pinangga mo. Wala lang ko musulti ni mo. Sorry. Pila na kabuhan imamangoy dito sa Davao, Day. Wala gid siya mauli, no? Mag 8 months naman tingali, day. Nagkasabot-resad ko, day, oy. Gimingaw na sabi ko sa akong manghod. Pero I think it's good for her to take a breather from everything she went through. It will take a long process, pero hoping nga makatabang niya. Babe! Hi! Ganina na kang naghuwat na ko? Okay ra, babe, oy. Nalingaw rasad ko nga nakikstorya ni Krisa. Ay, ikaw na good ang pinagpala sa lalaki, Day. Buutan, responsable, o gwapo pa yun si Sam. Makasuya. Ikaw, cute, Krisa. Ay, sige na, oy, bye na. Una lang ko ninyo, ha? Sige, day, amping. Happy 5th monthsary, babe. Happy 5th monthsary, babe. Babe, ilan lang kabuhan ang atong pabuton. Mag-graduate na kita. Maugid, babe. Excited na ko. Ako sad. Og ini-graduate na to, mag-propose na gyudayon ko nimo para fiancé na ko nimo. Og aron may bawo ang ubang laki, nga di nakaangay nilang panguyaban tungod kay minyunon ka na. Babe. Congratulations, babe! Congrats with Nemo, babe! Happy kay ko para nato! So, asa man taon na mag-celebrate? Okay, una ta sa amo kay nagikay naman sila si mama dito. Iniguman, adto din ta sa inyo. Sige! Congratulations, ate! I'm back! Esther? Kanasala ka na uli! Ganina lang. Gimingaw na kay Kunimo! Lahi naman kay kagang! Isamot ka kagwapa nga nangarti ka nagmaayo! Anak ginate, people change. Oh, nak, nganong karon pa man mo? Dito pa mongod mi sa ilang samgikan, ma. Kay nagikay man sa iyong mama. By the way, Esther, si Sam, akong boyfriend. Hello, nice to meet you. Nice to meet you. In fairness ha, gwapo imong uyab. Pagkaksa ko balik, we. Gimingaw kay Kunimo. Daghang kitag angay ichika na ako, ha? So ka na uli si Esther din sa amo gikan sa Davao. Lahi na kayo siya. Dili na siyang manghud nga ako na ilan sa unang nga grabe ka introvert. Karon, party goer na kaayo. Dili gani na ko halos makitaan din sa amo kay sige maglaag. Ay, makamingkaw ang sa una nga. Wa may laing buhaton kung dili magsigig storya-storya lang. Basta padung na may matog. Ay. Babe, ako natin man ang mga bisita ni Mama, ha? Feel at home lang. Okay na, babe. No worries. Ubay-ubay kito bisita si Mama sa birthday ronda. Ay, kapuyaw eh. Salamat in taon nga na mauli ng mga bisita ni Mama. Gamay na lang sa daang hibusonan. Tuod. Hain naman si Sam. Ganina naman kung wa makabantay niya. Sam? Sam? Wah, mang cute. Naadingali sa kong kwarto ni Pahuway. Si Esther man lo. Gikan siyang kwartong tingog. Esther? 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 Babe? Ate? Sam? Sorry.
Ginoon ko! Ate! Ate, we're really sorry, ate! Ganito kayo mga manak ko, ini! Gawa mo'y batasan! Gawa mo'y batasan! Esther! Mag-istorya ka! Kung ikaw, Sam! Pauli una sa inyo! Skinny love just last the year. Perting pangayog pasaylo ni Sam nako ato. Gitintal ko na siya ni Esther, ug wa pa nagininay ni Esther nako. Human sa usa ka buwan kapin nga wa mi nagtingog sa akong manghud sa bay. Nihilak si Esther sa akong tubangan ug nangayog pasaylo. Tungod kay duna na sad ko na siya na-feel ni Sam. Ug ang pinakasakit, mabdos siya ug si Sam ang amahan. Sakit man dawaton, pero kinahanglan niya pakasan ako manghud tungod kay mabdos na ni. Ug nagpakasal ko dayon sila. Ug nahibong na lang intawon among mga paryente kung nganong sila ang gikasal nga kami man unta ang uyab. Karon, na ako sa Saudi na trabaho isip usa ka nurse. Dinhi na lang kutob, daghang salamat RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Abi nga taga Usami City, Misamis Occidental. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga nagalahan, Skinny Love. Ang mong kaagi gibada no doa sa radyo ni Jelly Haka o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala o mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa Osaka. I-address lang ni ining tonomanon, handumanan sa Osaka with care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod ngayon, tigang salamat sa inyong pagpaminaw. Maing adlaw kanyong tanan nga mga suking tipaminawan nining handumanan sa sakawit, ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Romel. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay akong kaagi paliog sa pagtugtog sa awit nga nagluhan, ikaw ang sagot. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano para siyang kaagi karon mao kining usa ka lalaki nga taga Barangay Radar, Lapu-Lapu City. Ang ato matatampo nagdasangan nga Romel. Recorded by Radio Mo TV. Bay Romel, naay konti sa sayo sa Pikas Barangay Uma. Daman, mapil ta? Apil to eh. Mo ni atong hilig. Mamasin ta basin day makadaog ta. O sige. O sige, ay bawa atong mga kauban ha. Aron maka-prepare ta para ugma. Bay Romel! Daog ka bay! Swerte ka ta bay! Lagi bay! Oh, asan mo atong mga kauban aron makapauwi na ta? Ako sa silang pakitaon bay. Ay, thank you Lord. Kaya nakadaog sad mi. Okay! Migo! Uy, ako yung mag-isangpit, Miga? Oh, Migo! Abi na kong dili ako. May tuyo ka? Mukhang glats ako ni mo, uy. Kay mayo kay kamusayo sa iyong grupo. Salamat kay Miga ha. Onsa ni mo pangan? Romel. Ako sa BCG din. Pwede makik-friend ni mo? Okay ra. Tagay ko si mo number B. Ano maka-text ko ni mo ba? Oh, sure. Mali akong number, oh. 0922-624-29. Ha? Babay nga na ngayo sa imong number? Ubay? Wow! Sana all! Sabal eh. Ngano na ngayon sa imong number? Walang. Ganahan lang siya magkig-friend ako. Ganahan ko nun isa sa atong grupo kay maay ko nun kayo tamanayaw. Oh, mao ba? Abi na kong kinsa na nawag na ako. Ikaw din, din. Ako yung tao ni Dong, ang imong gwapang amiga. Nanawag lagi ka? Ano man? Dili na pwede? Okay ra, oy. Bitaw Mel, oy. Mangutan na raon ta ako bakon.
Naabang mo'y apilan nga sayo rong sa manahuna. Kay mo kuyog ko. Ha? Kuan. Sige na, Melgod. Pakuyog ako ba kung asa mo manayaw kay laay kayo sa amo, uy. Wa ko'y lingaw. Manawag na ko ni mo ha kay mangutana pa ko sa akong mga kauban. Ha? Kauban na. Kauban na, aron sa ba? Di na maglaay ba? Natay babae nga kauban. O sige, ako ingnon. Yes! Magkauban ko sa inyong grupo. Unya, asa man ka na mo kuhaon din? Taxi lang ko, Melkon. Asa mo dapit ang manayaw kay pwede naman ko mo diretso lang dito. Okay, sige. Aron sa may laila ni mga kumanga kauban. Ay. Hoy, nunsa ka oy? Naghinuktok mangot ko diha. Gimingaw mo kung Jidin bay. Ha? Pagtsure diha oy. Buang nga bitaw bay. Sukad lang nga nagsige taw pakuyog-kuyog ni Jidin ba. Mingaw naman ko niya. Kundi na ako siya makita. Oh, kun mauna. Na-in love na ka. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Ngano day nga nakikita ka na ko, Mel? Kuan din, may tuyo ko nimo. Ngano man? Nano sa mga apilan nga sayaw? Wa din. Unsa man di mo tuyo na ko? Gimingaw ko nimo. Oh, Romel. Ang budoy, mingaw naman ko nimo kung di ko makakita nimo. Oh. Mao na tingali nilang giingon nga gugma. Din, I love you. Romel. Mao ni tinuod din. May chance ka ako nimo. Ang tinuod. Nga namulimod man sad ko pa. Nga love man sad ka na ako, Romel. Tinuod ka, Jidin? Oh, Romel. Kasa ato pa, uyab na taron? Oo. Salamat, Jidin. Salamat di kayo. Bawaan na ba yoy? Unsa ka? Uyab naman ka mo ni Jidin. Oo, bay. Iyan ako gisugot. Mao ganing niingon ko nga hibawaan na nga sugton ko ni Jidin. Ikarom kayo nga in love sa tiyan nimo. Lipay kay ko bay nga parehas ang among gibati. Good luck sa inyong relasyon bay. May nahitabo na ninyo ni Jidin? Mao na bay. Wa na mo kapugi ang among gibati bay. Oh, naol, nakatilaw naglangit. Amawa nimo bay. Musamot ang ka in love ni Jidin bay. Hey, may nahitabo naman ninyo. Di na ko gusto nga mawa pa si Jidin ako bay. Siya na ang gusto na ko ikauban sa tibuok na akong kinabuhi. Salamat na ini mong gipalit ako nga t-shirt, Mel, ha? Kamay ra kay na oy. Pasalamat pagid ka. Siyempre, imo guning pinalit. Angay lang nga magpasalamat ko. Sige lang din, kung makakwarta ko, palitan di kag unsa pay gusto nimo. Salamat, Mel. Dinhilang ko ha, kay muuli na ko. Sa pag-uli kay mga untag burger. Aw, sige. Mara to kaon ba? Magpauli na ko ha. Sige. Yun na, pagod. Naunsa di ka? Nagdali man ka? Hapon naman, good. Gipangita na ko ni Mama. Mau ba? Niyara ko si pangita ni mo. Niyara mo na kayo din ni Jirin. Uy, Din, kinsa ni siya? Ikaw, kitsa mo ka? Iya kong uyab. Iya di kang uyab? Ay! Basta na! Yung sa kanta anong malukmag ka! Sinukmag! Huwag ka may baw! Baan na ako ni mong gikabuangan, Dok? Usay! Huwag ka may baw nga may bana ni mong gikabuangan! Ha? Pasilo ako bay! Huwag mo ko may baw-bay nga! Minyo na inis, Judin! Huwag ka ron, may baw naman ka! Saman! Judin! Ano ang magkamusulti nga may bana di ka? Romel, pasaylo ako! Huwag ikaw! Kari Paulis ato! Mo din ni sige kaglakaw nga imong gipasangil, mutanaw kag kalingawan, kay may uyab na di ka! Dili! Huwag ikaw, Dok! Ay, nagipakita sa mong sawa! Kaya kung may bawo gani ko nga magsigi mo kita, bukaan ka sa mo! Dili! Bay! Bay! Uy, busy, bay! Pasagti ko ninyo! Pasagti ko! Gusto na kong matay, bay!
Maghihikog ko, bay! Kaya baga, tungkol na itong mahinungdan nga babae, maghikog ka! Nahigugman ako ni Jidin, bay! Nahigugma lagi ka! Kunya bay, minyo naman ito bay, Hana! Nasugamak na kang minyo! Sumay akong angay mo aton, bay! Kalma lang. Ikaw kalintinos dyan din makakita lagi ang babae nga para gudi mo. Kumusta naman, bay? Niya, okay na, bay? Og, nalimot ako ni Jidin. Mayo nun, bay? Ugma day, bay. Nakoy ipaila-ila ni mo. Ang akong igagaw. Maayo to kay dalagdag ito. Bay, mao ni nga akong giingon nimo nga akong igagaw. Si Celine. Gaw, ang akong suod kayo nga amigo, si Romil. Hi, Mel. Kagwapa niya. Bay, uy. Tungkol pa nagkamot sa akong igagaw. Hi, hello. Sam ko'y. Sakat lang nga nagkailam niya to ni Celine. Di naman kumalimot niya. Sige naman ko gunahuna niya. Ha? May isulti ka na ko? Unsa man na? Kasuko na yan. Ang tinuod, nakagusto ko niyo mo. Oh, Romel. Hinaoton ta nga dawato ni mga akong kugmaday. Lain sad kaayo kon. Baka ka na ko ang akong kaugalingon, Mel. Love sad ka na ko. Tinuod ay? Oh, Mel. Sa una sad akong pagkakita ni mo, ganahan na kaayo ko ni mo. Gaan kaayo ang akong buot ni mo. I love you, Selena. I love you too, Romel. Kay tagal nang ako'y dumating, isang tulad mo na para sa akin. Nalipay ko kay may laing babae nga niabot sa akong kinabuhi. O siya ang inungdan nga nalimtan ko na sa hingpit si Jidin. Dini na nagkutob og daghang salamat sa pagtagad niya akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Romel nga taga Barangay Radar, Lapu-Lapu City. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga nagulahan, ikaw ang sagot. Ikaw ang sagot, lalambing kay taga. Ang maong kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Ricky Orsuelo Garing o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamu usab mga higala mga sugin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang nining tunumanon handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umata ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayo, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Nang langit